Hinumduman nato mga igsoon ko diha sa Ginoo, mga anak, mga bana o mga mama, mo'y highlight karon sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo, labi na ning mga orasa. Ang pagtuo dili na siya buta. Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created. Amen. Ang pagtuo dili buta. Ngano na kayo ta dili buta? Tungod kay bisan magpiyong ka makakita. Nagsugid ang imong pagtuo nga ang Dios buhi. Nagsugid diya sa imong pagtuo nga ang Dios gamhanan. Nagsugid diya sa imong pagtuo nga ang Dios maluluyon, mahigugmaon ug matinud-anon. Ug labaw sa tanan, ang Dios nagsugid nga hustisya siya. Black is black, white is white. Munang magkinabuhi ta mga igsoon nga balaan ug matarong kahimut-an sa atong buhi nga Dios. Nganong nakayong ta nga ang pagtuo dili buta. Tungod kay nakakita siya, nakakita niya kini mga igsoon pinaagi sa kaalam. Ang pagtuo mga igsoon, this is the lens of knowledge. Kabalo mo tayo sa lens, antipara ka ng linti. Nga mo ni siya mo padako sa imong nakita nga para sa imong una-una kanang hanap ang imong panglantaw. Pero kung imong lintihan mga igsoon, budako. Mo expound siya. Ma-expose siya mga igsoon. Ingon ana ang pagtuo. Plus ato pa ni siyang gi-cultivate kada adlaw. Musamot. Mahimo mang linti ang pagtuo sa atong kahibalo kung ato ni siyang gi-cultivate matag adlaw. Gawas niya na mga igsoon, gidasig ang matag usa-usa. Padayono nato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Padayono nato ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Dili nato undangon ang nabatasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Bilang usa ka espirituhanon nga pagtudlo mga igsoon, tungod kay ang Dios concerned nimo ug nako. Hallelujah. Pwede ba tag manindog mga igsoon? Ang Dios concerned sa matag usa-usa. O sa imong nahimutangan karon mga igsoon, the more nga imong ipaduol ang imong kaugalingon ngadto sa Dios, the more na ikaw nakigsuod o makasalig, makaasa sa Ginoo. The more na ikaw nahibalo sa Dios, dili nimo siya kasaligwan. Imong saligan ang Ginoo sa tibok nimong kinabuhi, sa matag panaw nato sa unahan, sa matag bakyaw nato sa atong mga kamot, sa matag lakang sa atong mga tiil. Mga igsoon, ikaw ug ako gidasid sa pagkinabuhi nga sama kang Kristo. Walay kunot buling ug mansa nga atong nakita, atong nasayran, sumala sa mga pulong atong nalunggan. Din sa imong pagbarog karon mga igsoon, hinumdumi ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Hinumdumi sa panahon sa kalisod, giluwas ka sa Ginoo. Hinumdumi sa panahon nga wala kay mahimo, ang Dios nagpakamatay para nimo, para nako. Aron masulbad ang pinakadakong problema sa tibuok kalibutan, labi na sa imong kaugalingon, sa atong kaugalingon, nga mao ang sala. Apan wala na ikaw ang sala. Tungod kini sa kamatayon ni Kristo Jesus, tungod sa pagkabanhaw sa atong manluluwas, aron nga kining atong mga pagsimba, aron nga kining atong pagpangalagad sa Ginoo, adunay kahimuan. Hallelujah. Pagyaw na to ang atong mga kamot, simbahan na to ang Dios. Pwede kang mulitok o mga pagpasalamat, mga pag-ampo sa Ginoo sa imong nahimutanan karon. Pwede kang musampit sa imong Ginoo, manluluwas ang imuhang Dios, ang kaniadto, ang karon ug sa umaabot. Pwede nimong sampito right now in the name of Jesus. Samtang aduna pa'y kahigayunan, samtang manimati pa ang Dios, samtang mutubag pa ang Ginoo sa imong mga
presensya mo, doon ako sa buhing tubig mo. Doon ako doon sa presensya mo, tabawan ang kauhaw ko. Sing mo ako, doon ako ako, o among dito, doon ako sa presensya mo, sa presensya mo, tapawan ang kauhaw ko. Auraray ko, sa duhan mo, auraray ko. Hallelujah! Dalahi ko na itong buhay nga Diyos sa iyang mga pulong, mga igsoon. Mato kita karon sa pagkuha sa itong mga hala. Hallelujah!